Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana napunta mga higala, nini nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, Pizza 30 na kini niining bulan sa Setyembre. Mga adlaw ang higala, October 1 na gyud. So wala nay laing adlaw nga moabot ang higala, no? O hapit na gyud. Hapit na yung pistas man huyod. October 4, no, sa advance sa pipistas ako mga paisano mga higala, no, manhuyod nun ako mga higala. Unya October 12 pod, piyesta pod sa Pamplona ug sa Valencia. Nakala, no? And then paghubana na, padayon na dayong kita sa pistahan mga higala sa kining tanan nga mga santos November 1, November 2, no? Adlaw sa tanan mga kalag. Dayong pag November, wala na tayo laing huna-huna na pod. Ato na po dahil kita sa November 30, Amlan. Doon pa, kining ari pa kita mga higala sa Fiestas Dumaguete, November 25. Ayan, no? Nahala, no? May mundo na kanatong tanaw niya, maagi pa na Fiestas Amlan. Dayong, muna na yung mga higala nga, kini mga bulana nagkaduol na ta sa mga dagko kayong okasyon sa atuang kalibutan, no? Mga dagkong piyesta mga higala. Labi na gyud ang December 25, Pasko kay higala. Nahala, no? May mundo na kanatong tanan. Naghinaot kita nga kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, wala kabuhia, wala magsakit ang tango, wala maglabad ang ulo, wala magsakit ang tiil, wala arthritis. Apan matud pa naginhawa pa, no? Okay. Lisod kay higala o kanunay kita nga walay sakit na pero wa naman pud maginhawa day ni. No mo nagiingon ni Richie Di Jorge, no, anhing Richie nga sa apelyido itong bata. Richie Reyes, no, nga matud pa niya. It is better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan, no. Sa ato pa mas may pa baho ta gininhawa kaysa wa na ta magginhawa. Lala, no, may mundo na kanatong tanan atong timbayaon ug may mundo nga atong mga senior citizens parehos nako, no. Ayaw bayagwada ng inyong ID, ha. Ayaw ID nagwada kay mora ba nay pangitaon gyudayon kun mangayo kitag discount sa McDo, mangayo kitag discount sa kining Mang Inasal, mangayo kitag discount dito sa Jollibee o daghan pang uban. Igi mo sa sakyanan, of course, no? Ako din naman ko pangayuan pag ID hinoon kay maklaro naman sa atong mga pangnawong mga higala nga senior na gyud ta, no? Kay nga miyahok na guning aping kidaghan na kay wala na yung mga bagan. Mamiyahok magining atong aping. Ug dili po nimo ipaibot mga higala, wa man po mag-antos man punta. So na nga bahala nagmamiyahok ning atong mga aping basta kay walay tango nga nagsige sakit. Hala, no, may mundo na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ari kita may gala sa CBCP News September 30. CBCP News matud pa diri sa ato CBCP News may gala ang krisis sa pagtuo sa rehiyon sa Belgium ug uban pang mga nasod nanginahanglan, no, nga mobalik na sila sa pagtuo sa ebanghelyo. Mao kana ang gisulti usab sa atong talahorong Santo Papa, no, sa iyang pagbisita dito sa nasod sa Belgium. Kanya sa balitas Batikan mga higala ang pamilya ang pagkining mga higala pamumba, ang mga pagpamumba sa Lebanon nga diin ubay-ubay ang nangamatay nga sibilyan dili makatarunganon. Matud pa ni Santo Papa, no, nasubrahan ra, no, matud pa sa talahorong Santo Papa. May hinumduman nga padayon karon ang gubat tali sa Israel o Hezbollah dito sa Lebanon. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Nahalano padayon kita sa ato ang mga buhaton. Ari kita manghigala sa ato nga kanang Saint of the Day. Boy, no, ang atong Saint of the Day karon bisag way nangutana matud pa sa atong higala nga si Brother Junes Manaban. Ang oras bisag way nangutana. Kita po gihapon na bisag way nangutana, no. Ang ato karon nga santo
Pizza Uno mga higala sa Pizza Uno, no? Pizza Uno, dili dahil si Piet ko ganina mga higala. Kung ana dairon, October 1 dairon mga higala, no? Nasipiat dahil ko kaganina, no? Ang ato ay ang atong pizza karon October 1. Sipiat ko mga higala, no? October 1 kita karon, sorry kayo, no? Makuyawan na ba dahil ni si Pritchie, no? October 1 niya ang atong santa karon mao si Saint Therese of Lisieux. Ayan, no, ang ato karong santa, no, si Saint Therese of the Child Jesus, no. Nya nabala na to nga kini si Saint Therese of the Child Jesus, batan-on pa kaayo mga higala nga na miyembro na, no, na miyembro na kini siya sa matud pa grupo sa mga Carmelites, Discalced, no. So, nya naila siya sa iyahang pagkalalum kay mga pamalandong o gani batanon pa kay siyang namatay mahigala tungod siguro sa kalalum siyang pamalandong muna nga dali siyang kuha sa Dios. Hinuo nakabilin siya og daghan kaayo mga pantulunan gani gitawag siya og Doctor of the Church. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Teresa sa Lisieux. Or karong adlaw ako dingi I stand corrected. Dili dayron mga higala September, dili tarong September 30, October 1 aron. No, sipiat ko pagtanaw sa akong kalendaryo mga higala, no, October 1 na ta. Nala no, sa preacher ba may ingon ba daw sul padre mag-usog-usog ingon ana gina preach ba. Moabot ra panahon preach ga mahisama ka kanako nga gulang na. Oh. Ug makaingon ka nga sakto gyud is padre nga magsigig kasipiat. Ayan. Nala no, aray na ta may higala sa ato ang catechism. Sa atong catechism karon mahigala kabahin gyapon sa the creation, no, ang pagbuhat. Matud pa diri ang atong gihisgutan mahigala human being, ang tao, no. Kung atong basahon sa libro sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27 nagkini nagkanayon. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. No, kining kamatuorana nagtudlo kanato nga ang tao di ay mao ang pinakataas ug bili sa tanang hinimo sa Dios. Nganuman tungod kay sa tanan siya lamang ang gihimo diha sa bayhon ug dagway sa Dios. No, hinimo binasi sa bayhon ug dagway sa Dios. Tungod diini nahiusa diha kanato ang espiritu ug ang material nga lawas. Ano? Unya gihimo usab siya nga baltaw nga babae ug lalaki adunay katumbas, no. Unya gihimo usab niya ang tao aron makigsuod kaniya. No, muna nga makaingon kita nga ang tao nga hinimo sa Dios aduna gyoy matud pa important rule in creation. Kay siya man maoy ang tao man maoy gitahasan sa Dios, no, pagbantay o pagatiman sa kinayahan. No? Busa ang aduna kitay tungod niining gihimo kita sa bayhon o hulagway sa Dios, aduna kitay dignidad nga wala sa mga tao, nga wala dignidad nga wala sa mga hayop, no, nga nakaila kita sa atong kaugalingon. Tungod niini kahiusahan sa atong isig katao dako kayo ug ikatabang sa ato ang kinabuhi, no. Kining gitawag nato sa English og interdependence, no. Ang mahimo nato mahimo usab nila. So kung magtinabangay kita, ang dili nato mahimo sa uban. Ang mahimo sa uban dili usab nato mahimo, no. So muna nga magdunay interdependence ang tao kay puros man ta adunay dignidad, no. Nya sa tidunay lang diha sa misteryo sa pulo nga nahimong tao, ang misteryo sa atong pagkatao nahimong atong nasabtan. Nga unsa atong nasabtan? Nga si Kristo miari sa kalibutan aron kita maluwas. No, kaniya ug ang Dios nagpakatao. O nagdala sa mga pulong aron kita maluwas. No, ang tao nga gihimo sa Dios adunay lawas ug dugo. Pamalandong, no? Kini kita isip katawhan sa Dios nakaambit sa kabalaan diin aduna kitay kalawas ug kalag. So maning kamot kita nga atong ampingan ang atong kalag ug ang atong lawas. Okay. Nahala ari kita manghigala sa ato ang kati sa ikaduhang parte sa atong programa
ikaduhang parte sa ato ang pagpanudlo, atong katekisis sa mga pangutana sa atong pagtuo mga higalan. Okay, no? So unsa man nganong kinahanglan man gyud, no? Kung atong tanawon sa CIC, Catechism of the Catholic Church 989, after having reached the age of discretion, each member of the faithful is obliged to confess faithfully his or her grave sins at least once a year. Munay pagtulunan natong Katoliko ha, no, nga at least mangumpisal gid ta labi na gayud sa mga sala nga mortal. Saon man nato pag ila kung ang ato ang sala mortal ba o dili. Nato kanang mabasa sa kini ang tulong ka mga kondisyon nga ano nga mahimong mortal ang atong sala mao number 1, grave matter nga saan to pa kanang grabe yung salaa ba o sa ato pa na ni sukol kas imong ginikanan ug imo pa yung gipadapatan may mortal gyud na o baka ano imong gibiyaan na imong asawa unya wag imo pa yung gipasagdan ng imong mga anak bugat-bugat yan ang salaa perti gyud ng mortal sin na full knowledge nasayod ka nga dakong sala ang imong gihimo pero imo ra gyud gihimo unya complete consent buti pasabot nga wala gyud kay pagduha-duha no wa gyud kay ingon nga natahap nga sayop idagway ni walay pagduha-duha full consent no mo na siya maghimo sa usa ka sala nga mortal sa kung saan sila basta kay grievous unya full knowledge unya complete sin unya a sign of grave matter which lacks either of the other condition is that a mortal sin sa to pa kung kanang grave matter no pero walay full knowledge wala po'y complete consent adili na sa mortal sin mo na gitawag sa in English og venial sin no nya katong mga atong basahon sa kining Santiago kapitulo 5 bersikulo 16 na kanayon kini busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa usag-usa aron kamo mamaayo ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan unya sa John chapter 20 verse 20 to 23 unya si Jesus miingon kanila pag-usab mainyo unta ang kalinaw ingon nga gipadala ako samahan ako usab nagpadala kaninyo gisulti niya kini ug iyang gihuypan yan ingon siya kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao gipasaylo kini kung dili ninyo sila pasayloon dili usab kini pasayloon no so manay gisulti ni Jesus ngadto sa mga apostoles unya kining maong katunguda gihatag pod sa mga apostoles ngadto sa ilang mga sumusunod mga kaobispuhan unya gipaambit pod kini sa mga kaobispuhan ngadto sa mga pari pinaagi sa sakramento sa ordinasyon ano klaro ba ako na dili lang ako nakitakuto ba ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad ako na yung mga classmate kumusta na no si Father Tonton Arnaiz si Father kining Obing Masyon no si Father Dami Hiramis of course ang ako ang classmate no si Father Kuan kining Junar Sibilia no si Father Junar pare na siya sa una niya karon kay natagaan naman siya og dispensation sa atong talahuro na Santo Papa so pwede na siyang makapaminyo makakisap makapakasal na congratulations no kang kining akong amigo no si Father Ray Aguilar nga nakasal na gyud may dispensation naman sila no na dispense na ang atong mga kaigsuonan nga mga pari nga nibalhin na sa lain nga estado sa kinabuhi itawag na og married life MM kung yung status M dili na single married na sila. Congratulations sa atong mga kaparian nga natagaan na og dispensation sa atong talahurong Santo Papa si Father Junar Sibilia o si Father Ray Aguilar no ako mga higala nga mga kaparian. Classmate na ni Father Junar Sibilia. Salamat og mayong mudto Pilipinas.